Once again, may adlaw mga kamachik, kauban ako karon ng Champon family with Alexa. Kauban po na ako si, of course, kayo ni, og si Maring Cherilyn. So, nanamid rin mga kamachik. Karong adlaw, mag-explore mi sa Dangkagan Bukidnon, among pangitaon ng ilahang sikat nga bugwak dire. Og tungod kay adventurous man ta mga kamachik, kung unsay bago ato yung lusubon bisan unsa kalayo. Og wasat mi nagdahom kay namin gid siya kalayo. Tungod kay dito nakaadto naman si Paring Berto, so siya ang among nahimong guide. Basta first time na ta mga kamachik magadto sa usa ka lugar, normal lagi na nga bation tag kalayo, di ba? So inyo gid pud na siyang na bantayan. Gina-enjoy pud na mo ang biyahe mga kamachik kay kabalo naka first time pud na mo diri nga nakaanhian ning mga lugar. Samtang gabiyahe ta mga kamachik, aduna koy hamubong ipaambit kaninyo may tungod sa bugwak nga ana-ana himutang sa Dangkagan Bukidnon. Sumala pud kini sa akong research sa mga kamachik. Ang bugwak opisyal nga sa kabarangay sa Dangkagan Bukidnon ug sumala sa datos, kini adunay 726 ka tawo base pa lamang kaniadto sa tuig 2020 census. Ang Dangkagan mga kamachik nahimong lungsod kaniadtong Agosto 29, 1961. Ang kasaysayan sa Dangkagan nagsugod sa mga lumad nga gipanguluhan ni Dato Dangaan. Sa pagsugod sa pag-abot sa mga lumulupyo gikan sa Luzon ug Visayas, ang uban sa mga lumad milikay ug mitago sa lasang. Maong gitawag sa mga lumulupyo ang lugar og Dagandagan. Og sa dihang nagkiusa sila pagbalik, ilang giingon nga ipangalan ang lugar og Dangkagan isip pa sidungog sa mga lumad. Sa laing bahin ang pulong bugwak mga kamachik nagpasabot og busay o tinubdan sa tubig. Ana ay duha ka natural spring sa bugwak, ang bugwak dako ug bugwak gamay. Ang bugwak dako daw sa balay-balay og gidevelop sa LGU aron mahimong swimming pool o resort. Abot na ta mga kamachik sa tinubdan sa bugwak og kini gihimo na kini or gidevelop kani sa lokal nga mahanan into swimming pool. O kami mga kamachik kay dili pa kay hilig og swimming pool, sa among gusto gyud ang falls. Maong nilahos mi sa falls mga kamachik. Gikan sa pool mga kamachik, masilbi ang tubig nga mohulog ngadto sa duha ka level nga waterfalls. Ang ubos kay mga 15 feet ug ang ibabaw kay mga 30 feet nga mohulog paingon sa Green Gorge. Og kami kay gusto namo i-explore ang waterfalls mga kamachik, so nianhi mi diring dapita. Makalakaw paingon didto, mga napulog ka minutos lang gikan sa pool. Ang lokal nga gobyerno sa Dangkagan nag-prioritize sa pagpalambo sa turismo sa bugwak ug ubang barangay nga adunay talan-awon sama sa mga falls, cold springs ug resorts para kusog ang lokal nga ekonomiya. Mas nailhan mga kamachik ang bugwak tungod sa natural nga mga tinubdan, busay ug turismo, apan dili kaayo ang kasaysayan. So mga kamachik, abot na ta sa Bugwak Waterfalls. Ug tungod kay taas-taas ng atong video mga kamachik, so tangi sa sunod nga sumpay sa atong video part 2. Bye! Thank you for watching! Don't forget to like, follow, and share. Yahoo!